bato, kahoy. Naabot tayo mabasa sa Bible nga passage nga nag-uban ning bato ug kahoy. Sa Jeremiah chapter 2 verse 27, na ako'y basahon nga passage. Nag-uban din niya ang bato ug kahoy. Ang Bible nagaingon, ako suguron sa verse 26 sa Jeremiah chapter 2. Ingon nga ang kawatan, maulawan sa dihang madakpan, mauusab ang balay sa Israel maulawan. Sila, ang ilang mga hari, ang ilang mga pangulo, ang ilang mga pari, o ang ilang mga propeta, nga nag-ingon sa usa ka kahoy, ikaw mao ang akong amahan. Ungadto sa usa ka bato, ikaw mao ang nagpahimugso kanako. Kay sila may talikod kanako ug wala moatubang, apan sa panahon sa ilang kalisod sila moingon, tindog ug luwasa kami. Verse 27 nag-ingon nga, ang kahoy kuno gitamod nga amahan, ug ang bato giilang nga usa ka inahan. Kay giingon man diri, ikaw maoy nagpahimugso kanako. Kani ba nahimo man kuning issue kaning kahoy ug bato nga mao ni kasagarang material sa paghimo og rebulto, no? Dako kay issue ning rebulto, no? Bisan kaniadto nga napako sa simbang Roman Catholic, no? Muingon ko nga dili magyud ang rebulto nga akong ginasimba. Labi pag muingon nga mangluhod ta, no? Kaysa kung ako nakataw tinuod nga Diyos, no? Pero kung tan-awon nimo sa Bible, mahimong sayop ang pagluhod o pagtamod nimo sa rebulto. Butahan to example ha. Kani dili personal ha. Kaning giingon nga niila sa kahoy nga amahan. No. Ito balansyon na to, dili personal ni. Kung ang imong rebulto diha ron kahoy, no? Porma sa tao, dagway sa tao. Hinamdom ko bata pa ko mangutana kung sa nang rebulto mo ingon nga si Papa Jesus o Papa kahoy. Wala man ang pui. Wala ba ang pui? Matubangan sa rebulto nga porma og Papa Jesus. Luhod ka. Man manguros. Nga mo ampo ka sugod. Our Father. Kana lang gud dili man ikuan, no? Ato nang balansihon. Unya katong kahoy nga inahan, bato na inahan. Kita lang ganig rebulto nga babae nga may gitsura. Sana rebulto ba? Mama Mary. Katong isa bisag lahi dagway atong isa. Mama Mary gyapon. Mama. Rebulto nga bato. Kana bang gihimo na tong sana gihimo na tong ordinaryo ang Diyos nga sama ra sa kahoy ug bato. Kaniya kahoy man ordinaryo ra man ano ipakisama man nato ang Diyos ana o gani bato sa kontrabaho ani pwede ni nga kuan isagol sa simento, no? Dili na to pwedeng ipakisama ang Diyos ani mga butanga. Kung yun mo nga, di pwede nga ilhon ang Diyos pinaagi sa kanang graven images o kinulit nga mga larawan. No? Pagpasidungog man sa Diyos gihapon. Well, ang pagpasidungog sa Diyos, ang Diyos ang mo-define unsaon siya pagpasidungog. Kunya kung Bible ang atong paistoryahon, dili gyud mo sugot ang Diyos nga ilhon siya pinaagi sa mga kinulit nga larawan o rebulto. Isaiah 42 verse 8. Ako mao ang Ginoo ug mao kana ang akong ngalan. Ang akong himaya dili nako ihatag sa uban. O ang akong pagdaig ngadto sa mga kinulit nga mga larawan. Dili gid mosugot ang Dios nga imo siyang ilhon pasidunggan pinaagi sa
kinulit nga malarawan, makahoy man na o mabato. Kano sa abagod ng balaan ng bato? Bato-bato raman gina. O kani o kahoy. Pwede ni nga, o kani porma, pwede ni tagtaran. Imagine kung ang katunga ani gihimo na kong ribulto. Unya kaning kaputol, gihimo na kong tagtaran. Kung sabay kalainan, kahoy raman na. Makapabalaan ba ang pare ana? Dili oy. Wala ito mabasa na. Ngani kung subayon nimo sa Bible, kung maghimo kag ribulto, unya imong yukbuan, ampuan, masuk ang Diyos nimo, malagot ang Diyos nimo, kapungtan ka sa Diyos, o di lang ikaw ang kapungtan sa Diyos. Hangtod pa ang imong ikaupat nga kaliwatan. 5 mo na, up to 4th generation, kalikot-gutan sa Diyos. Wala bagag mahimong tinuloy imong kinabuhi. So kung naluoy ka sa imong family, naluoy ka sa imong anak, imong apo, apo sa apo, undang mo nimo na nga trabaho. Now, common nga justification sa Roman Catholic ani, si Moises lagi, gipahimo man sa Diyos o katong bronze nga kuan, serpent gibutang sa tukon. Now, si Moises gisugo sa Diyos adto for a very specific reason. Akong question, doon na ba'y sugo sa Roman Catholic nga maghimo og ribulto nga nagkadaiya lang ang dagway? Yatagon nga Papa Jesus, ang isa ka ribulto Mama Mary. Wabog gina ang dagway. Itandi nga mga ribulto niyo prebag dagway. Kasi tinuod ana, nay itom, nay puti, nay kulot, medyo straight ang buhok kasi may tinuod ana. Wala nga dili pwede. Klaro mismo sa Ginoo, ingon pa ang Dios nga dili siya pwede pasidunggan, di siya pwede ilahon, pinaagi sa mga kinulit nga arawan. Unsa man to sugo ni Moises? Nakatubi to naghimog bronze nga serpent. Atong tanawon sa context ato. Ato na yung mabasa sa Numbers chapter 21. Numbers chapter 21. Magsugod ta sa verse 4. Gikan sa bukid sa Hor, mipanaw sila agi sa dalan sa dagat nga pula. Aron sa paglibot sa yuta sa Edom, apan ang katawhan naupsan sa pailob diha sa dalan. Ug ang katawhan misulti batok sa Dios ug batok kang Moises. So, kani siya narrative ni katubi ang gikan sa Exodus. Nilabang sila sa katong sa Red Sea. No? Now, matud pa, naupsan kuno sa pailob ang mga tao nga uban ni Moises. Samtang sila nagbaktas. No? Verse 5, ug ang katawhan misulti batok sa Dios ug batok kang Moises. Ngano man? Kagipatungas ninyo kami gikan sa Ehipto aron mga matay kami niining kamingawan. No? So nagreklamo ang mga tao kauban ni Moises. Matud pa nila, ano gidala man minimo diri Moises? Oy, mamatay mi dinhi. No, anong nakaingon man ang mga tao ato, no? Kay walay pan ug walay tubig ug ang among kalag giluod ni ining pan nga hilabihan ka gaan. No? Ang mga tao nagreklamo na sa provision sa Dios. Ginapakaon man sila, no? Ginapaulan og manag sa langit. Pero abot nature gyud sa tao kay makasala man reklamador. Matud pa nila, mga matay kuno sila didto sa kamingawan kay walay pan ug walay tubig. Naghatag man ang Ginoo na provision ang Dios. Pero wala sila kauyon. Lahi nga ang pagkaon nilang gusto. No? So, ang nahitabo, gipadalaan sila sa Dios og mapintas nga bitin. No, verse 6, unya ang Ginoo mipadala og mga mapintas nga bitin ngadto sa katawhan og kini namaak sa katawhan o nangamatay ang daghang katawhan sa Israel. Ug ang katawhan miadto kang Moises ug miingon, nakasala kami tungod kay kami nagsulti batok sa Ginoo ug batok kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga kuhaon niya ang mga bitin gikan kanamo ug si Moises nag-ampo alang sa katawhan. So, nagka-recognize ang mga tao nga sa ilang pagreklamo, pagbagulbol, nakasala sila sa Dios ug kang Moises. So, ang pagsigi di ay bagulbol
sa mga tao kinakulangan sila sa provision sa Dios, tantamount to o equivalent sa sala. Kana bang makapasuko di ka sa Dios, sala na. O usa sa makapasuko sa Dios, kana reklamador ka, ginatagaan na ka, ginatagaan ka provision, doon ay paghatag ng Ginoo sa imuha, giatiman ka sa Ginoo. Pero wala nimo kana bitaw, wala nimo ma-appreciate, sala na. Nasuko ang Ginoo, gipakaon na sila, pero sila kauyon sa pagkaon ginatag sa Ginoo. Gusto nila lahi na pud nga pagkaon. Ana ang tao no, kana bitaw dili makontento, no. So in sense, kung magsikag reklamo batok sa Dios, sala na siya. Reklamo, bagulbol, sala na siya, no? Mao to, tungod kinasuko ang Dios, nagpadala ang Dios og bitin. Di na basta-basta nga bitin. Bitin nga kung makapaak, dunay kalala. Unya matod pa, daghan ang nga matay. Daghan ang nga matay kay napaakan sa bitin. Mutong ni dola mga tao ka Moises, no? Ilang giingnan si Moises nga, Moises, no, pag-ampo ra ko sa Ginoo para nga masolusyonan ning problema ha, no? Moto ang Ginoo mi reply kang Moises, no? Mitubag kang Moises, no? Verse 8, ug ang Ginoo mingon kang Moises, pagbuhat og usa ka bitin nga mapintas ug ibutang kini sa ibabaw sa usa ka tukon ug si bisan kinsa nga paakon sa diha nga motan-aw niini mabuhi siya. So ang instruction, maghimo si Moises og katong bronze serpent ibutang sa tukon, no? Unya si bisan kinsa kuno nga makakita adto mabuhi, dili mamatay, no? Busa si Moises nagbuhat og usa ka bitin nga bronze og ibutang niya sa ibabaw sa tukon og mahitabo nga kun adunay bitin nga mopaak kang bisan kinsa sa diha nga siya makatan-aw sa bitin nga bronze mabuhi siya. So, nagbuhat si Moises og katong bronze nga serpent ibutang sa tukon subay sa instruction sa Dios para nga masolusyonan tong kamatay tungod sa paak sa bitin. Now, take note, ang gipabuhat bronze nga serpente dili ribulto sa tao para simbahon, kundili bitin nga bronze. Now, asa ba diha karon ang command nga maghimo tag ribulto nga tao para simbahon? Gisugo ba pod karon nga panahon sa Ginoo? Katong panahon na si Moises lang gisugo, uwa na lang gisugo sa maadto. Unsay purpose ato? Para tambalan ang kamatay nga dala sa bitin nga nakapaak sa mga taong reklamador. Kinsa nagpadala sa bitin? Ang Dios. Ingon nga silot sa mga taong reklamador. Now, unsa man to siya? No? Kato siya actual nga nahitabo. Kung gisaysay sa Bible, ingon nga usa ka allegory. Now, unsa man ang allegory? Kana bang symbolic? Dunay gisimbuluhan, dunay meaning to siya nga much deeper. Labaw pa kaysa natural nga bitin, labaw pa kaysa natural nga kana bitawng kalala sa venom nga dala sa bitin. Now, unsay allegory kay symbolic man ka. Unsa man ang symbol nga pasabot sa katong unsa ang gisimbuluhan sa bitin? Ang gisimbuluhan sa bitin mao ang sala. Unya ang katong kamatay is the effect sa sala. Kung basahon nimo ang narrative sa Bible, ang sala mudala gyud og kamatayon. No? Tudlo gina mudala og kamatayon. Pabitaw nga ang tao mamatay tungod kay nakasulod ang sala. No, mamatay gyud ang tao. Unya sa Bible basta kamatayon ni sugutan duha na kakamatayon. Ang physical death, dayon ang spiritual death. Kung dili ka maluwas, adto ka sa katong ikaduhang kamatayon, nakatubang mabulag ka sa presensya sa Dios o dito ka sa linaw nga kalayo. So, ang bitin nagsimbolo sa sala. Ug ang kamatay mao ang effect sa sala ngadto sa tao. Kaning kamatayon na mo ning giingon nga second death.
katong itambog ka sa linaw nga kalayo. Pasabot ini more than just the physical death nga kabugtuan ka sa ginawa, kung dili malayo ka sa himaya sa Dios ug adto na ka sa linaw nga kalayo, nga wala na pagkapalong ug di na ka mahawas dito. No? Laing punto mao nga kato siya usa ka prelude. Unsa man ang prelude? Ang prelude kana bang murag introduction. No? Sa English nga meaning, no, sa Merriam-Webster nga dictionary mo ang definition. Prelude is an introductory performance, action, or event preceding. Kana bang mura siya advertisement sa umaabot. Preceding. Umaabot nga event. No? Preparation kini. Preparing for the principal or more important matter. Advertisement, no? Pasiuna sa mas importante nga mahitabo mo nay prelude. Gawas nga kato siya allegory, symbolic, kato siya pong nahitabo dito katong gipamaak sila sa bitin nga pinadala sa Dios tungod kay reklamador sila, no? Prelude to, dunay gisimboluhan nga mas importante nga moabot gikan adtong panahon na. With reference to that point, dunay future event nga mas importante pa. Unsa man ang mas importanteng butang or event referring to that point nga gipamaak sila sa bitin. No? Sa John chapter 3, no, verse 14, no, katubit ang conversation ni Nicodemus o ni Jesus. Si Nicodemus, Pariseo. Matod pa sa narrative, teacher of the law. No? Ang teacher of the law, no, kana bang sa Israel, mga Pariseo ni sila magtutudlo, no, kana bang nagkatudlo sila sa scripture, katong tanak nila. Pero bisan pa man teacher of the law si Nicodemus, wala siya kasabot entirely kung unsa ang kaluwasan. Maotong at one point nagkikita siya kan Jesus o gi-explain ni Jesus. No? So, gi-explain ni Jesus sa John chapter 3, verse 14, kung paraon sa tong bitin nga gihimo ni Moises, no? John chapter 3, verse 14, ang giingon. Og sama nga ang bitin giisa ni Moises dito sa kamingawan, kinahanglan usab nga iisa ang anak sa tao. Ano daw? Sama daw nga giisa ni Moises tong katubitang bronze nga serpent sa kamingawan. Referring to that event na pod, no? Going back, no? Sa katong nahitabo dito nga kamatay tungod sa paksibitin. Sama daw adto iisa ang anak sa tao. No? Kani man ang anak nga tao. Ato ning mabasa sa book ni Daniel, no? Isa ni sa reason nganong gina-charge si Jesus og blasphemy. Kay kana manggong anak sa tao, subay sa illustration ni Daniel, picture ni siya sa Diyos. Dili ni basta-basta nga tao. Sa mga Hudiyo, okay ra ka mo ingon nga anak ka sa Diyos. Kasi sa Bible, ginarate man nga si Adan anak po sa Diyos. Ang katong una mga angelic creature, giingon mo po nga anak sa Diyos. So wala problema mga Hudiyo adto. Ang problema nila kan Jesus, kanong gi-charge si Jesus og blasphemy, kay gi-claim man ni Jesus nga siya tong anak sa tao. Issue to. Kaya ang anak sa tao matud pa magsakay sa panganod Di na basta-basta nga tao. Kaya sa narrative ni Daniel, ang tanang authority gikan sa Dios gihatag sa maong anak sa tao. So gi-explain ni Jesus nga sama atong bitin nga gihimo ni Moises tong bronze serpent, ang anak sa tao iisa pod. Aron nga si bisan kinsa nga motuon niya maluwas. Muna nagsunod itong sumpay itong verse nga John 3:16 nga for God so loved the world. Muna to siya nga sumpay, no? Kasi bisan kinsa ang motuo kan Jesus, musalig kan Jesus, dili na mamatay, di na mahiagom sa silot, kung dili makabato na siya og
kinabuhing walay katapusan. So kato siya unsa katong bitin, it is an allegory, symbolic, dunay meaning. Ang katong sala ang sala mao ang gisimboluhan sa bitin. Og ang ato unta nga future ingon nga makasasala, mamatay gyud ta. Tungod sa atong sala, unsa nga kamatayon? Kana bang eternal nga separation nato gikan sa Dios, kay didto na unya ta sa dagat-dagatang apoy nga walay pagkapalong. Pero matud pa nagprovide ang Dios og solusyon pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Jesus nga iyang gipadala. Nga iisa kuno sama adto para nga si bisan kinsa nga motuo ni Jesus dili na mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Now, sa Bible ba, na ako'y gina-consider nga horrible nga verse, horrific, makahadlok kaayo nga verse. No? Nga para nako pertinggil ngiga ni nga verse. Atong basahon na 2 Corinthians chapter 5 verse 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Tungod kanato. Sa daw? Because of us. Tungod kanato. Unsa man? Tungod kanato si Kristo nga wala makasinati og sala. Tungod kanato si Kristo nga wala makasinati og sala. Na unsa man? Gihimo niya nga sala. Kinsa maning niya? Gihimo sa Dios Amahan nga sala. Kaning niya diri is God the Father. Matud pa, because of us, tungod kanato si Kristo, Jesus never sinned. Klaro sa Bible na, Jesus was tempted sama nato nga tao, pero wala siya makasala. Probisan pa man ni ana, tungod daw nato, gihimo siya nga sala. No? Tiyan mo na. Ang anak sa Diyos, nga Diyos, gihimo sa Diyos nga sala. Let it sink in kadali. Ang anak sa Diyos nga si Jesus, nahimong sala. Tungod nato. Tungod nako, tungod nimo, tungod natong tanan. So, kung balikan na tong situation sa katong bronze serpent ni Moises, sama man daw adto. Ang ato adi ang tanang sala, gibutang kang Jesus. No? Very horrific. No? Ang Diyos nga matud pa sa Bible, holy, holy, holy. The most holy. No? Mitugot nga si Jesus nga anak sa Dios mahimong sala para nga dili na ta silutan sa ato ang pagkamakasasala. Kontiwason pagbasa ha. Tungod kanato si Kristo nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala aron diha kang Kristo mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. Mo tong ginatawag nga sacrifice. Kay ang Holy God supposedly dili na siya muduol sa sala. Paboy tong gipalaya si Adan ug Eva dito sa Garden of Eden kay lagi nakasala. Tungod kay nakasala sila, nahimo silang separated sa Dios. Kay nature gyud sa Dios nga dili muduol sa sala, kay mo separate gyud na, automatic na siya. Ikaduha mao nga kung duna gani sala, automatic pod nga ang Dios mo padala og tunglo. Mao toy nahitabo sa katong nagpadala ang Dios og bitin sa katawhan sa Israel nga kauban ni Moises. Kay automatic man na siya. Na kung duna gani sala, automatic mo sunod gyud na siya ang wrath of God. Kapungot sa Dios mo sunod gyud na siya. Mo toy nahitabo nila ni Adan ug ni Eva. Diyang nakasala sila, ang tunglo sa Dios nagsunod. Ang iyang tunglo sa babae, maglisod nagpanganak, no?
nga ang babae gusto man siya kanang bitawng mo overpower siyang bana, dili pwede, no? Si Adan pod gisilutan nga maningkamot na imbis galibre ang pagkaon, maningkamot na maghago. Automatic man na siya naitunglo. Ang yuta na himong tinunglo. Muna siyang effect sa sala. Doon na itunglo. Doon na ginay kanang bitawng counter dayon ba automatic ikan sa Dios nga ang sala idil gina sa Dios. Deal gina niya. Mao to nga dihang nakasala to mga tao kang Moises ug sa Ginoo kay sige reklamo gipadangat ang katong bitin nga malala. Napaakan sila. No? So ang nahitabo karon di ay kang Kristo, kang Jesus. Nga bisan pa wala siya maka-experience o kana bitawng sala, maka-commit og sala. Gihimo siya nga sala sa Dios. Hatta pa dunay pag-transfer sa atong pagkamakasasala ngadto kang Jesus. Aron diha kang Jesus mahimong kasilutan ang dapat nga silot sa makasasala. Mao tong si Jesus mao ang puli, ang hulip sa tuang pagkamakasasala. Imbis na kita ang silutan, dili na. Kay human naman ang silot gipadangat sa Dios sa sala. Dito nahitabo sa cross. Samtang si Jesus midupa. So ang pagdupa ni Jesus sa cross para to nimo, para to nako. Ingon nga mga pinili sa Dios. Para nga dili na ta hukman pa sa Dios. Mabitaw giingon nga si bisan kinsa nga motuo sa anak sa tawo nga nidupa sa cross nga giisa sama sa bitin nga gihimo ni Moises dunay kinabuhing walay katapusan. Pero kung dili ka motuo nga giluwas na ka ni Jesus dito sa cross, ang kapungot sa Dios magpabilin diha nimo. Meaning to say, ang kalala sa sala magpabilin nimo, and you will suffer the full extent of the righteous wrath of God. Daghang salamat. Hangtod na po sa sunod.